hinungdan ko nga nung nahimo akong ligon. Kung ano mo ako basta-basta nagpapildi sa mga pagsuway sa kinabuhi. Makaingon man kung dili mao ang iyahang pagdisiplina kay lagi kulatado kami. Apan makaingon rasab ko nga kung dili tungod sa iyahang mga pagkulata kanako. Dili ko ingon ani kalig-on sa pagkakaroon. Ditong tungura nga ang nahibawan. Kana sakit siya mi pauli ako at Sweet Jane. Bit-bit ang akong anak. Pagkakita ko nga kay Papa, mitulo ang akong mga luha. Wala ko tuyo at Sweet Jane. Sulod sa pila kakatuigan. Gawa kami magkita. Wala ko mapugni ang akong mga luha. Bisan mabali pa ang kalibutan. Bisan unsa siya kasalbahis. Amahan ko siya. Kung dili na ka na mabago pa. Mahal ko siya. Isip akong papa. Mayunagdan nga. Labihan kong hilak kung pangayong pasaylo nga to kaniya. Giingnan ko siya. Pasaylo ako pa. Pasaylo ako kung gisupa ko ang imong kagustuhan. Pasaylo ako. Kung anong mibiya ako sulod sa pila kakatuigan. Ang daghang salamat sa imong gibuhat. Nahimo akong ligon. Kung dili tungod sa imong pagdisiplina, dili ko ingon ani kaligon. Ayaw ka balaka. Kaya wala ko nasuko nimo. Wala ko magdumot nimo.